dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mangita kinuktawo nga iyang marumbo, daghang katalagman sumala ni Master. Ang tao mag-antos ug kasakit nga walay sukot. Ang pundok ni Master nga PBCM ra, maoy kasiguruhan sa kaluwasan. Kung mangita kag tinuod nga paglaom, pagampo ug paminawa, ang pulong sa Dios nga gikan kaniya nga makaluwas sa ikatulong gubat sa tibo o kalibutan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminahon ining tura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kumusta kaning tanan? Kami na sa mga chapter presidento sa nagakalain-laing mga dapit diin nag-abaga o nag-angkon sa radio station. Kumusta kaning tanan? Sa tanan usab nga mga kaigsunan. O ilabi na usab diri sa PBCM compound sa mga nagbarog lagyod nga hugot diya sa kang Master. Kumusta kaninyo? O sa tanan nga mga nagapamati karon nga magkaigsunan diri sa dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, kag Brother Jerry Itkila. Kumusta, Brother? O sa chapter president diri sa Taguluan niyapon ti Bernardino Arias. Kumusta? O sa mga pamilya sa mga Prekitino o diri sa dapit sa Natumulan, Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O labi na diri sa dapit sa Cagayan de Oro City mga kaigsunan. Kumusta kanyo ang nagsunod nining atong programa? O kini karon ang iyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O dili na to pagkalimtan mga kaigsunan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom, no, samtang dili pamahuan ang para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigsunan ug mga mahal na mong tigpaminaw? Kini inyo igsuon, Brother Joey Kaitom, nga nagauban kaninyo karon aron sa paghatod sa kamatuoran sa programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon, magpaila pa ang uban nga ebanghelista. Kini usab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nang musta kaninyong tanan, mga kigalag mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, makauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O kauban po dito karon sa studio atong kauban nga ministro o ebanghelista si Brother Mario Warlito Chabet. Ug niya ihatag pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Kumusta ug mayong pagpadaling og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magkikauban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagsunod inyong 38 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado o aduna usab matag adlong Domingo sa inyong pagpatalinghog. O kumusta karon sa inyong pagsunod ining takna nining sibihan karon sa inyong pagpaminaw dinhi sa maong sibihan sa radio o sa inyong paglanta usab sa ato ang Facebook Live. Kumusta kaninyong tanan? O sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili na ito pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan o ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagsunod dinhi sa atong programa dinhi sa Cagayan de Oro City, sa inyong pagsunod dinhi sa RPN DXKO Radyo Ronda. Mabati ang programa sa PBCM matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O adunay pagsubli nini sa matag adlong Martes ug Huwebes alauna 12 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental,
Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Sabado, duha ka hugna mga kaigsunan dinhi sa sibihan sa Power Radio. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang ikadong hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan ug itagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dave Resaba. Ug usab ang naga-sponsor nining maong programa mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din gipamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Atong gikumusta usab ang ato ang usa sa PBCM program listener o watcher nga aniya na nimoyo sa Barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Kanunay siya nga magkasudong og magapabati sa atong programa. Kumusta kanimo, Brother Juanito Bacala og sa imong pamilya? Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kining number ni Brad Rooney, makita niyo sa screen, mao ini 0917-811-8882. Ug alang sa atong mga kaigsuonang PBCM, kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon. Busa kuha na kamo og copies ni ini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab dugang pa mga kaigsuonan kining gitawag natog ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 second edition mga kaigsuonan. Busa kuha na usab kamo og copy ni ini. O Brother Ever, ato sab diay nga ipahibalo nga ang ika-39 ka radio station nga diay ka programa kita kining mabati na ning buwan sa Pebrero dinhi sa Malangas, Zamboanga, Sibugay. Din gi-sponsor kini sa mga pamilya Lopez, particular sa Vice Chapter President nga mao si Brother Chulito Loloy Lopez. Og dugang pa usab ron, atong ipahibalo sa atong mga kaigsuonang PBCM nga kini si Mr. Aquilino Valencia, kauban natong kanhi nga ministro no. Kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo ang iyang hulagway, tutukay lang ninyo. Ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expelled na ni sa PBCM. Kung aduna may pagsibya niya sa kahanginan, dala ang magtutudlo kana iya na lamang og wala nay kalabtanan. Ang pagtulon ang PBCM niya na ubos sa pagdumala sa Executive Vice President ug at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga mao'y kasaligan ug sinaligan. Ug aron sa pag-isgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Joey, Brad Dever, Brad Ron, mao kini ang pagtubag sa ikatulong komento o pangutana ni Boy Ortiga Part 3, series ikan sa number 1, paingon sa number 2. Pero kining iyang mga pangutana, wala pag yun kitay gitubag gani sa sinugdanan ni bisag usa. Aduna nay mga pangutana tanan busa niini ato lang ipahibalo nga dili gyud ay siya makaagwanta og pagpaabot sa mga pagtubag nato. Pero sa dili pa nato kini pag-isgutan, Bradron, ato sang pangamustahon pod ang uban nga nangutana, Bradron, labi na kay nabinbin tungod kay lahi man taog motubag, Brad Dever, Brad Joey, Bradron, kay para masabtan yun na ay mga parte nga dili pagani nato mapapahigayon ato gyud nga ipahigayon gyud para nga matagbaw og kung siya diskumpiyado pwede siya moapas na pud sa iyang pangutana, pero ato sa puntong atimanon tong uban kung mahuman nato ni pagtubag kay kining atong tubagonon na para bay sunod ani nga lahi na pud nga pangutana, pero di man lagi mahurot pagtingog sa pagtubag nato mao nga gihugna-hugna nato nga lain-lain og mga komento. Okay, mao ni ang mga pangalan sa mga nagpaabot sa ilang mga pangutana. Una dinhi mao si Boy Ortiga, ang ikaduha mao si Rigor Isalid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikaupat mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta kaninyo ang mga nagapanangad sa pangutana? O hinaot nga sundan ninyo kanunay ang among programa para makuha ninyo ang tubag namo sa inyong mga pangutana. Okay no?
O among gipanghinaot nga magpaabot lang gyud mo kay mosangko ra gyud ta sa inyong gipangutana nga nagkinahanglan mo sa pagtubag diha sa inyong mga komento man. O balik ta sa tema nga gisgutan nga ang pagtubag sa ikatulong komento o pangutana ni Boy Ortiga Part 3 series kini gikan sa number 1 ngadto sa number 2. Pero kumutubag ta, Bredron, na standard natong ihatag nila nga kung may mga paghatag na tughanay, sigon sa gihatag ni Master nato, dili kita mokawas sa Biblia, Bredron, nga ang pagkawas lugar, gidugangan nato ang mga nakasulat. Tinuod. O ang mga nakasulat nga gawas nga gidugangan, ato pagyud nga gikulangan. Busa ato ipakita, Bredron, nga kumanubag ta, walay pagdugang, o wala usay pagkulang sa atong mga pagabuhatong pagtubag nining nagapangutana kanato. Okay, Reb, mao ni ang atong basihanan nga kung kita manubag or mo padayag sa atong doktrina gamit ang Biblia, di kita magkulang ug di pod ta magdugang. Atong i-display sa screen para sa mga naglantaw sa atong Facebook o niadtong mga nagapaminaw sa radio, mao kini ang mga teksto nga akong pagabatbaton. Una dinhi mao ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ang ikaduha Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, katulo ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang kaupat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima Reverend mao kini ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Then ang nakasulat niining Pinadayag 22, 18, 19, Reverend, basahon nato aron sa pagprueba nga dili gid pwedeng magdugang ug di pod pwedeng magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Ingon ini ang atong mabasa. Akong pasidanan ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya niining basahona kun adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. So delikado kung doon natay pagdugang sa mga nakasulat sa basahon ng propesiya, may hampak man nga ipadangat ang Dios, dungagan pagyud ang hampak. Sa 19 kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ning propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gisgutan nining basahona. So Reverend, pulos delikado kung magdugang sa mga pulong sa nakasulat sa Biblia, dungagan ang hampak. Unya kung magataktak pod sa mga nakasulat sa pulong diya sa Biblia, ang bahin igahatag unta sa kinabuhi diya sa balaang syudad nga gisgutan nining basahon na pagataktakon usab sa Dios. Mo na nga higalang Boy Ortiga, mo na nga ang among yung pagtubag mapapasibo lang gyud sa mga nakasulat sa Biblia. Por iso atong i-display, Brad Deber, ang kinatibuk-an sa pangutana ni Boy Ortiga, no? Unya dayon atong gibahin sa makatulo para makita ba nga asa tang porsyon nga unahon sa pagtubag. Ni Areb, atong i-display no, ang kinatibuk-an nga comment ni Higalang Boy Ortiga. Mao kana kung naglantaw kamo sa atong video. Dayon ato kining gibahin sa katulo, Reb. Una niya dinhi, atong pagabasahon, matud pa niya dinhi. Good AM sa inyong tanan diha. Para sa akoa, dili pagailhon nga Espiritu Santo si Master Tomas di Eugenio Senior. Kay tungod, kini siya usa naman kapatay na Dios. Ang Espiritu sa Dios, nagbalhin-balhin kini siya nga mga lawas. Ug kung si kinsa, kadtong iyang pagasuluban, siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Unang Kronikas, Kapitulo 17, versikulo 5. Dugang pa niya din Hereb, ikaduha. Sama ni Hesukristo, ang Espiritu sa Dios, mikunsad diha kaniya. Lucas, Kapitulo 4, versikulo 18. Busa, mauman usab, ang Espiritu Santo, diha man kang Master Tomas. Busa si Master Tomas, ang giila nga Espiritu Santo. Ikatulo, karon kay ang Espiritu Santo sa Dios, mibiya naman usab sa lawas ni Master Tomas, dili na siya pagailhon nga Espiritu Santo, kundi kung asa karon ang Espiritu sa Dios, siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Busa na pamatian ninyo mga mahal mong tigpaminaw ug nakita ninyo ang gipangbasa nga mga komento o pangutanan niya busa amo kining pagatubagon.
Kay kini siya gon niagi man ni sa pagka PBCM daw. Pero ang among gikatingadaan, kinsa na ang instructor niya nini kay murag iya may nga misyonan ba para mapabalhin mi sa iyang baruganan kay patay na kunos master siyempre sundon tong espiritu asa gani kuno tong espiritu na sa Dios mo natoy ilhon nga Espiritu Santo nagamit siya unang Kronikas 17:5 then naggamit og Lucas 4:18 pero sa dili pa para mapamatian nato ang awit no nga kini nga awit ebanghelyo kini ni master nga atong gibuhatan og kasaysayan nga ang tawag nini ang pasidaan ni master nga pinaagi ni makita nga mugawas ang mga pundok-pundok nga gikan sa PBCM o kung diin man pero kung magpamato na balit aron na ang mga nakasulat sa Biblia ni atong patalingogan. Si Master nagpasidaan, pagbantay sa moabot, kaya niya na ang panahon, kalibutan maglibo, daghan ang magdala sa iyang ngalan, aron sa pagpahisala sa katawhan, magbundok-pundok, magtukod o kaugalingon, Biblia ilang hubaron na panbalit aron ang tinguha, sa kahayag nagpakaaron inno, apan sa kamaturan, sayop ilang dalan. Ang matuod nga doktrina ilang balit aron, pasidaan ni Master klaro kaayo karon. Kung dool na ang takna sa gingharian, makita ang pundok-pundok nga matod pa niya kaugdahan sa yawa. Bisan nun sa pailang isulti, ang kamatuoran magapabili, ang pulong sa Dios dili mausap, bisan kinsa pang usupak. Nini kay base sa ebanghelyo ug diskomunyon niya, kung wala ka sa iyang pundok, PBCM ra. Kung dili nimo dawaton ang matuod nga pag-ampo ug pulong sa Dios, walay kaluwasan dinha. Walay kaluwasan dinha. Ang matuod nga mga ministro nagwali sa mayong balita, sa gahom sa Espiritu Santo nga walay bakak, walay tinguha nga magapangwarta, ang katumanan gisugo niya. Si Divine Master Tomas Diogenio Senior, PBCM ang principal, original nga tagiya sa doktrina nga sa kamaturan magapadayon. Ang mga kawatan walay kaulaw, gisundog ang wali sa Espiritu Santo aron lang makakwarta, apan ang Dios dili malimbongan. Kay base sa ebanghelyo ug diskomunyon niya, ang kaluwasan na naa sa kamatuoran ra, sa PBCM ngayang gitukod ug naaibabaw sa bungtod, sa pulong sa Dios nga dili mausab ang pasidaan niya. Magapadayon hangtod sa katapusan.
Katong inyong nabati, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, mga panagna to ni Master nga moabot ng panahon sa PBC nga daghan og magtukod-tukod og pundok. Unya dadon ang iangalan. Kami ana wa gyud may kalibutan og kinsa. Nya wa pud mi magtuo nga ingon ana baday kay kauban namo nga ministro sa una si Hermogenes Macarayo ug si Danilo Nakwa. Sila ba di ay? Unya kining mga tawo na gitugon pud ni Master nga ayaw bungkaga ang PBCM. Tando-tando pud. Usay gisulting master? Ingon si master dito unang-una giingon sila gipangutana si Reverend dito og si Danny Nakwa nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM kanana? Niana. Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili master. Wa na sumpayig master. Gibalik niya anang pagkagabi kadaghana na. Nangutanas master. Bungkagon ba ninyong PBCM dili? Niingon dayon ang mga tao dili master. Ingon des master. Ayaw bungkaga ang PBCM kay international rabani. Na nagpabilin di ay ang PBCM. Nagpabilin di ay ang PBCM. Busa kay kaugdahan daw na sa yawa ningon si Master kanang mga punduka base sa ebanghelyo ug sa diskomunyon niya sa PBCM ug di mo dawaton base ni Master dili daw ka maluwas pero sa ila sa padim naman ug sa PBCM nara diha ang pagampo nga matod ug ang pulong sa Dios. Na karon nag-ingon usab sa maong awit nga giebanghelyo ni Master nga kung magtukod og pundok mo gamit og Biblia pero balit aron na niya. Biblia ilang hubaro na panbalit aron ng tinguha. Busa kini karon atong susihon pod kay kini si Boy Ortiga iya naman ming lektyoron nga papangitaon namin yag lawas ni Master kay patay naman kuno si Master nibalhin naman kuno ang espiritu mo na ti ilhon Espiritu Santo. Naging ka si Master Ana Boy. Karon atong basihan, balikan ta ang iyang komento sa number 1 o number 2, Brother nga atong pagabasahon, no? Okay, Reb, atong balikan. Matod pa niya dinhi, nihiga lang Boy Ortiga. Good AM sa inyong tanan diha. Para sa akua, dili pagailhon nga Espiritu Santo si Master Tomas di Eugenio Senior, kay tungod, kini siya usa naman kapatay na Dios. Ang Espiritu sa Dios nagbalhin-balhin kini siya nga mga lawas ug kun si kinsa katong iyang pagasuluban siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Unang Kronikas kapitulo 17 bersikulo 5. Mupos kita gadiot Brother Badron, Brad Joy. Iyang gipasabot ni Boy Ortiga nga patay naman daw busa di na ilhon si Master nga Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu sa Dios kuno magbalhin-balhin og lawas. Unsay gisuportar niya o nimo higalang Boy Ortiga ang unang Kronikas kapitulo 17 bersikulo 5. Dayon atong isunod, Brother Ber. Ang ikaduha, okay Reb, matod pa niya dinhi dugang. Sama ni Hesukristo ang Espiritu sa Dios mikunsad diha kaniya. Migamit po siya kapitulo bersikulo dinhi Reb. Lucas kapitulo 4 bersikulo 18. Busa, mauman usab ang Espiritu Santo. Diha man kang Master Tomas, busa si Master Tomas ang giila nga Espiritu Santo. Busa niini gapon nga porsyon na iyang gipakita nga sama daw ni Hesukristo nga ang Espiritu sa Dios mikunsad diha kaniya. Gibutangan din niya Lucas 4:18. Ang Espiritu sa Dios kuno kini nga mikunsad ni Kristo. Pero sa sinugdanan dito ni kang Jehova, ni kunsad dito ni Hesukristo na po niya kay patay na Master ang katong Espiritu Santo ug asa to aay na to ni balhin nga lawas katod ang lawasa mao na to ilhon nga Espiritu Santo. Pero nagamit man siya Brad Ron og 17:5 ang istorya ana Brad Ron. Nga naman nga nag-ingon man ang bersikulo 5 nga magbalhin-balhin siya. Kanang iyang balhinan ba, Bradron? Lawas ba na nga gibiyaan? Busa namatay lugar ng lawasa. Diyan nibalhin siya sa laing lawas. Din dito na po siya ilhon ang lawasa. Kay mo may ang gisuportan ang 17:5 sa
Unang Kronikas, Bradron. Atong basahon, Reverend, gining gigamit ni Boy Ortiga nga gisuporta niya nga si Master dili na ang Espiritu Santo kay nibalhin naman kuno ang Espiritu. Kining iyang gigamit ni mo Boy, atong basahon sa unang Kronikas kapitulo 17 bersikulo 1. Sugod na to sa 1 ngadto 5. Kaya ang 5 mo may iyaha. Tanaw na tog lawas ba ang gipasabot ining gibalhin-balhinan ni Jehova. Nya gingon. Og nahitabo sa diha nga si David mipuyo sa iyang balay nga si David miingon kang Nathan ang manalagna aniya karon ako nagapuyo sa usa ka balay nga sidro apan ang arka sa tugon ni Jehova nagapuyo sa ilalom sa mga kortina. Og si Nathan miingon kang David buhata ang tanan nga anaa sa imong kasing-kasing kay ang Dios nagauban kanimo. Og nahitabo sa maong gabi nga ang pulong sa Dios midangat kang Nathan nga nagaingon lakaw og suginli si David nga akong alagad kini mao ang giingon ni Jehova dili ka magtukod og balay alang kanako nga akong puy-an kay wala ako magpuyo sa usa ka balay sukad sa adlaw nga gidala ko ang Israel hangtod niining adlaw apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong ug gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Nakita na to, mga mahal namong tigpaminawan, higalang Boy Ortiga. Sitas ba ni kung nagbalhin-balhin siya ba? Ang lawas ba ni gibiyaan kay namatay busa ni balhin na pod siya glain? Ang istorya nini sa bersikulo 4, gipatinaw. Unsay nakasulat sa bersikulo 4. Giingnan si Nathan nga lakaw og suginli si David, si Nathan nga malagna. Suginli si David nga akong alagad kini mao ang giingon ni Jehova. Pasuginlan lugar ni Nathan si David. Dili ka magtukod og balay alag kanako nga akong puy-an. Sa ato pag gusto di si David nga magbuhat og balay nga puy-an alang kang Jehova. Tao ba tong buhaton ni David? Kung tao to di, gamahanan na si David, Diyos dahil po, kaya mabuhat siya balay, na tao din balay man gina nga balay, alam po anan ba? Igalang Boy Ortiga. Unya, kay dili man ipagtukod og balay, para niya nga puyan, nag-ingon sa versikulo 5, ang konklusyon sa Diyos, niingon, kay wala ako magpuyo sa usa ka balay. Sa ato pa kung magtukod si David og balay, gisultihan nga, di na ba siya mupuyo daw og balay? Kay ang iyang gisulti sa Dios nga mo siya kay wala ako magpuyo sa usa ka balay. Nga naman daw, sukad sa mga adlaw nga gidala ko ang Israel hangtod nining adlaw. Apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong. Balong-balong ang isgutan. Asa din kung magbalhin-balhin siya. Gikan sa usa ka balong-balong sa ato pa gikan sa balong-balong, mubalhin siya dito po sa laing balong-balong. Dili na mister pang magbuhat si David og balay. Nya dayon. Matod pa ako magbalhin-balhin, balikan nato. Gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong. O gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Nagisgot ang Dios og tabernakulo o balong-balong. Kanang tabernakulo o balong-balong maoran na siyang gipasabot dubla-dublahan lang ba? Sa pagkasulti. Sumala sa nakapahayag sa Biblia, dili nga katong balong-balungak. Kung nibiya man siya ba dito, lawas na. Igalang Boy Ortiga, mo imong gipasabot na, kay mo may imong gibasihan nga, patay naman si Master, imong gibasihan nga, ang Espiritu sa Diyos good, magbalhin-balhin. Una kay mo balhin man siya, gikan sa pikas po nga balong-balong o tabernakulo. Ang pangutana, lawas to nga gibiyaan tong isa ka balong-balong o tabernakulo, pagbalhin niya dito sa usa, namatay na to, kato na po ang isa nga nabuhi. Una, kay gibiyaan man kay imo magisuporta ang Lucas 4:18, katuan na po bikonsad ang Espiritu sa Dios dito kang Jesucristo, katong balong-balong, namatay na po to. Tanawara, ang imong sinabtan. Busa, atong susiyon nga, gisgutan sa atong nabasa nga, sa versikulo 5 nga, ang balong-balong o tabernakulo, kanang tabernakulo o arka, diha kana ibutang sa tabernakulo, pero kanang arka, pwede na balhin-balhinon. Ayon ang priba nga ang arka, mahimong mabalhin-balhin
Brad Joey, sumala sa nakasulat sa Biblia. Dinhi na ito mabasa, Reverend, ang proiba sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 6, versikulo 10 o 11. Busa si David dili buot mobalhin sa arka ni Jehova, ngadto kaniya sa syudad ni David. Apan gidala kini ni David ngadto sa balay ni Obed-Edom, ang Hitihanon. Og ang arka ni Jehova nahabalhin dito sa balay ni Obed-Edom, ang Hitihanon, sa tutulo ka bulan. Og si Jehova panalagin kang Obed-Edom og sa tibuok niyang panimalay. Nakita nato, sumala sa nakasulat sa Biblia nga si David dili buot mo balhin sa arka ni Jehova. Ngadto kaniya sa siyudad ni David. Apan gidala ni David ngadto sa balay ni Obed-Edom, ang Hitihanon. Og ang arka ni Jehova nabalhin dito sa balay ni Obed-Edom. Tanawa, kining arka diha isulod katong gitawag og duha ka papan nga bato nga gisulatan sa maong mga kasugoan nga napulo kasugo. Pero katong arka isulod pud to sa balong-balong o tabernakulo. Sumala sa nakasulat sa Biblia, hayan ang puriban niya na, Brother Deber. Ni ang proiba na rib sa Hebreohanon Kapitulo 9 versikulo 3 ngadto 4 ingon ining nakasulat matud ba dinhi sa luyo sa ikaduhang tabil diha ang tabernakulo nga gitawag nga balaan sa mga balaan. So naa diha daw ang tabernakulo sa gitawag nga balaan sa mga balaan. Dugang pa dinhi nga niini diha ang bulawang halaran nga insinsuhanan ug ang arka sa pakigsaad nga hinalupan og bulawan sa tanang bahin niini. Diin gibutang ang tibod nga bulawan nga sa sulod niini diha ang mana ug ang kang Aaron nga sungkod nga nanalingsing ug ang mga papan nga gisulatan sa pakigsaad. Nakita na to, usa sa portion nga atong gikuha, nga katong duha ka papan, o katong ganing hinalupan og bulawan, ang tanang mga bahin ni din, gibutang usab ang mga tibod nga bulawan, nga sa sulod ni ana diha ang mana ug ang kang Aaron nga sungkod nga nanalingsing ug ang mga papan nga gisulatan sa pakigsad na ana gibutang sa gitawag og arka. Pero ang arka gisulod sa balong-balong o tabernakulo. Dabi ka ng balong-balong o tabernakulo, Boy Ortiga, kay pwede man na magbalhin-balhin lugar ang Dios. Nya imo magipasabot nga sitas din nga nagbalhin-balhin siya ba og laing lawas kay namatay lugar tong tabernakulo katong balong-balong tanawara ang imong sitas dili mo oy gipasabot kay ang balong-balong nga diin dito mobalhin ang Dios balong-balong to nga gisudlan sa arka sa Dios din diya sa mong arka naa ang sungkod nga nanalingsing sumala sa gibasa ni Brad Deber sungkod ni Aaron nga nanalingsing og naapod diha ang gitawag og tibod nga bulawan og ang mana og anao sab diha ang mga papan nga gisulatan sa pakigsaan kanang maong papan nasulod sa arka og ang arka nasulod sa balong-balong o tabernakulo. Nagyon sa niyo pagsabot lawas na lugar to. Kay ang Dios mo balhin-balhin adto. Taon mo nya pabalhinon mo nimo anang kasi naglikto nimo higalang Boy Ortiga. Nakaron para pagtagad nga katong papan nga gisgutan nga nakasulod sa arka brethren tinuod ba nga kadto ang gisulatan sa napulo kasugo katong duha ka papan nga bato pero nakasulod sa maong arka ug ang arka nakasulod pud sa gitawag og balong-balong o tabernakulo brethren. Tinuod rin nga ang papan nga duha ka papan sa bato nga nasulod sa arka nasulatan gina sa napulo ka kasuguan. Ang pruiba basahon ako rin sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 13 ang giingon. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo og iyang gisulat kini sa duruha ka papan nga bato. O nakita na to, ang napulo kasugo, gisulat diya sa duruha ka papan nga bato, ug ang maong papan nga bato, nakasulod sa arka, ug ang arka nasulod sa tabernakulo. O niya, hay may kamatayon diya, Boy Ortiga nga nagbalhin-balhin
na ang Dios kay katong permero lugar nga tabernakulo o balong-balong namatay na to. Nangita na pud siya laing balong-balong. Mao na imong gipasabot niya kanang balong-balong o tabernakulo nasulod man diha ang arka. Itaon mo lugar kung tao na diha ang arka. Oh, di nagkasinayong pa. Imo diyang giparis na pod ang 4:18 sa Lucas. Nakaron atong tan-awon, atong i-display ang ilustrasyon. Now, giun sa pagpasabot ni Boy Ortiga ang Lucas 4:18. Imo man gi apel Boy Ortiga nga ni konsad ang Espiritu sa Dios. Nagtuba ka nga kining Espiritu sa Dios mao ni si Jehova, di ra ba? Ato sang pagabasahon, Brother Ber, kining isgutan niya nga Lucas 4:18 pero ito sa komento number 2 di nakasulat. Niya atong pagabalikan sa pagbasa rin, matod pa niya din ni Higalang Boy Ortiga. Sama ni Hesukristo ang Espiritu sa Dios mikunsad diha kaniya. Lucas 4 bersikulo 18. Busa mauman usab ang Espiritu Santo diha man kang Master Tomas, busa si Master Tomas ang gila nga Espiritu Santo. Busa pagka mukonsa daw ang Espiritu sama kuno ni Kristo nga ang Espiritu sa Dios diha kaniya Lucas 4 daw 18 busa mauman usab si Master Espiritu Santo diha man kaniya ni Master lugar ang Espiritu Santo busa gitawag siya og giila nga Espiritu Santo ya kay namatay naman busa di na pwede nakaron. Ato sang susiyon nga kining iyang gigamit nga 4:18 nagsugod man na sa 16 ug imong basahon kay nisulod man na gud si Kristo sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay kay iya mang gibatasan nga mosulod siya niana nya iya din ning gibasa gikot niya na dili kay kung nisulod ng Espiritu sa Dios niya kay gikan na sa lain ang lawas nga namatay naman tong lawas ha mao ba na imong gimen kay gikuhaan man nimo Master og motibo imo din gisuportar ni nibalhin na ang Espiritu sa Dios diya kang Hesukristo. Na kining Espiritu sa Dios, mao man ni ang Espiritu Santo. Ayan ang priba nga mao ni ang Espiritu sa Dios, mao ni Espiritu Santo Bradjoe. Ayan mabasa. Dito mabasa rin ng proiba sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 18. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. So nakita nato nga ang gibasa nga ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako kay iyaman akong gidihugan aron sa pagwali sa mayong balita. Okay, mao man ning iyang gigamit Reverend nga teksto ni Boy Ortiga ang Lucas 4:18. O niya sa nabasa brethren, Espiritu sa Dios. Nga giingon ako nga Espiritu Santo. Kini ba brethren, Espiritu Santo bagining gitawag og Espiritu sa Dios nga naa ni pahalo na sa atong Ginoong Hesukristo nga ningon siya ani kanako ang Espiritu sa Dios. Espiritu Santo ginang gipasabot niya na Reverend pero basahon sa nato sa panahon nga si Kristo gibautismuhan diha man mikonsad kining Espiritu sa Dios. Unya gihatag ang paghulagway niini. Basahon nako sa Mateo Kapitulo 3 bersikulo 16. Muna itong mabasa, og sana bautismuhan na si Jesus, siya mihawas, dayon gikan sa tubig, og tanawa na bukas ang kalangitan, og iyang nakita, ang Espiritu sa Dios, nga mikunsad nga ingon og salampati, og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Oh, sa atong Ginoong Hesukristo. Mao tong pag-abot ni Kristo kining 4:18 nga kugihan pagkugil-kugil ni Boy Ortiga nga iyang gitira diri nato. Ningon ang atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu sa Ginoo nga ani kanako pero iyang giingon to didto nga Espiritu sa Dios. Ang diri Espiritu sa Ginoo. Busa atong gisusi nga kining Espiritu sa Ginoo dinhi dili na siya mao ang Espiritu Santo. Tirod. Kining sa Lucas 4:18 gisundan lang nato nga ang imong himong explicar Galang Boy Ortiga nga ang Espiritu sa Dios diha kang Kristo. Unya ang imong sitas ang Lucas 4:18. Busa ang nabasa o ang gibasa ni Brad Rooney nga kanang Espiritu sa Dios
mao na ang mikunsad ingon og salampati diha sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, nganong mapamatud-an nga kana mao ang Espiritu sa Dios naman ang giingon diha nga mikunsad. Kana bagyod, Brad Joey, Espiritu Santo ning Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati, Brad Joey? O mao ni Espiritu Santo Rib, dinhi ito mabasa sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22. Og sa nabautismohan na ang tanang tawo, og sa diha nga si Jesus sa nabautismohan na, og nagampo ang langit na bukas. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati. Og gikan sa langit miabot ang tingog nga naingon, ikaw akong anak, nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Nakita na to nga katong Espiritu sa Dios nga nabasa sa Mateo 3:16 mao to ang gitawag og Espiritu Santo sa nakasulat sa Lucas 3:21 ug 22. Nakaron og imong gisgutan granting ba doon nga Espiritu Santo tong naas 4:18 sa Lucas. kay mao may ang gingon nga diha mo kuno ang Espiritu Santo ni Kristo. O niya, kay namatay man lugar si Cristo Boy Ortega. Nibalhin ang Espiritu Santo ni kang master. Mao na imong gi-explain sulod anang si Tasa nga imong gikabuangan. Dahil kay namatay na pud lugar si master. Nibalhin na pud ang Espiritu Santo bradron nga naglaing law sa manang papangitaon man nimo. Na muot pud ka karon masuta man ni ron. Ang atong gisundan kung kining gisgutan sa 4:18 sa Lucas gingon man niya Espiritu sa Dios. Unya gingon mag-Espiritu sa Ginoo. Kana bang Espiritu sa Ginoo diha nga nakasulat ang Espiritu Santo ba na sumala diha bradron sa nakasulat sa Biblia? Dili reverend mo nang mugawas gyud nga tulibagbag ini paggamit nimo boy. Way sopak ra ba mi nga kanang Espiritu sa Dios, Espiritu Santo katumanan mo nang nikunsa di kang Kristo pero ang sitas gigamit mo 4:18 sa Lucas, di ra ba Espiritu Santo gipasabot ana nga kanang gayong Espiritu sa Ginoo nga o ana di kang Kristo? Ngano man bradron nga niingon ka nga dili ka na Espiritu Santo o Espiritu sa Dios kana nakasulat sa 4:18 nga iyang gikomentaryohan ni Igalang Boy Ortega. Tungod kay kanang Espiritu sa Ginoo nga anak kang Kristo, giansiran ng Ginoo reverend nga mao si Jehova. Unsay priba bradron nga hihubad din na? Niya kining Biblia reverend nga bagong kalibutang hubad sa balaang Usab kasulatan. kita ni ana no. Niya gitawag ni sa Pwede English. mo brother Ber. Oh, nare. Okay, no. Sa English ni gitawag ni og New World Translation. Boy, nao. Mo nang yung kog tulibagbag gigang paggamita boy. Pasensya na. Motong sa awit na to bradron nga ang mga pundok-pundok naggamit lugar og kasulatan o Biblia pero hubaron og balitaron. Biblia ilang hubaron na panbalit aron ang tinguha. Na. Naghubad pero binalitan. Okay niya. Sa mao gyapon Lucas 4:18 boy akong gamiton kung Espiritu Santo ba gipasabot adi. Basahon ako. Ang Espiritu ni Jehova na ang Ginoo giansira na boy si Jehova aniya kanako tungod kay siya nagdihog kanako aron sa pagpahayag sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Basig diha lang reveal ang highlight nga atong giimportante nga gisusi nato kinsang gipasabot sa Espiritu sa Ginoo nga anak kang Kristo Boy Ortega Nga dili mikunsad kaniya. dili Espiritu Santo kundi mao ang Espiritu sa Ginoo nga si Jehova. Di kung si Uba to ang disulod diha dili kay namiya si Uba ditong mga lawas nga patay bradron mo nang nibalhin siya sa atong Ginoong Kristo. Ganun. Mamutoy imong gigamit tong unang Kronikas 17:5. Di og kasing pa na dili tutod ang kasing nga nani mo imong gipamatod nga tutod. Hiwi maglansang karandaw bisag asa lang moabot pagtuyok ba? Ang kasing. Karandaw or baliwliw. Ang rason. Nakaron. Diin man na gikutlo ni Kristo kay gingon man niya iyang gibasa ang kasulatan nga basahon lugar na ni Isaias kay na mas bersikulo 17 gani bradron sa Lucas nga og diay gihatag kanya nga basahon sa propeta nga si Isaias ug sa pagbuklad niya nini nakita niya ang bahin nga nahisulat kini nga nagayon mo dito imong gibasa ang 4:18 bradron nga ang Espiritu sa Ginoo niya kanako kung sa SDA nga Bible pero sa itawag ko ang bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan sa English pa New World Translation ang Espiritu ni Jehova niya kanako diini sa Isaias gikutlo
sa atong Ginoong Kristo, Brad Deber. Niya nagikutlo ni Ginoong Hesukristo rib sa Isayas kapitulo 61 bersikulo 1 ingon niining nakapahayag, ang espiritu ni Jehova nga Ginoo ania sa ibabaw kanako, tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagwali sa maayong mga balita sa mga maaghop. Ako gipaanhi niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok ug kasing-kasing, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag ug sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginagapos. Kato din gibasa ni Ginoong Kristo, Brad Joey, Brad Deber, sa imong gibasa o Brad Ron, katong nasa Lucas 4:18, tagna na ito, nga gi-quote ni Kristo, nakasulat din sa Isaiah 61:1, dili din na Espiritu Santo. Boy Ortiga nga imong kutluon aron himuon nga wala naman diha si Master nibalhin natong Laing-law? nikonsad Oh. nga Espiritu Santo diha kang Kristo. Unya ang imong gigamit nga sitas Lucas 4:18 di man na Espiritu Santo na Espiritu man na sa atong Ginoong Jehova. Oh, nakita na nato tungod kay sa Biblia lain si Jehova og lain ang gitawag og Espiritu Santo. Gani ang atong Ginoong Hesukristo aduna pud siya kaugalingon niyang Espiritu. Ayon ang prueba ni Brad Joey. Dinito mabasa rin ang proiba sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 46. Unya si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nagingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa nakapamulong siya niini, nabugto ang iyang ginhawa. Oh, nakita nato. Ang atong Ginoong Kristo namulong siya og miingon sa makusog nga tingog, Amahan. O, tanawa na iyang gisangpit, higalang Boy Ortiga. Nga na sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Di modo nga si Kristo adunay ang espiritu, pero katong iyang espiritu, itugyan niya ngadto sa Amahan. Yang pangutana, Brad Eber, kinsa man ang Amahan nga gisgutan ni Kristo nga ang Amahan anaa sa sulod nako katong sa Lucas 4:18 nga atong isgutan, unya itugyan ni Kristo ang espiritu diya siyang Amahan, pero ang Amahan makahimo o naa sa sulod sa atong Ginoong Kristo, kinsa man ang Amahan o ang ngalan niya na Brad Eber. Walay lain reb ang Amahan mao si Ginoong Jehova. Atong pagabasahon dinhi sa Isayas 64 bersikulo 8 ingon niining nakapahayag, apan karon o Jehova ikaw mao ang among Amahan. Walay lain reb ang Amahan mao si Ginoong Jehova. Oh, nakita nato nga si Jehova mao di ay ang Amahan. Uni ang Amahan nga mao si Jehova sa panon kang Kristo, naapod siya, pwede siya nisulod sa atong Ginoong Kristo. Dili kay kung nisulod si Jehova Bradron sa lawas ni Kristo, tungod kay diri na lang ko aning lawasa kay katong akong gibiyaan namatay naman to. Unya pagsusi na to tong imong giingog gibalhin-balhin, nagbalhin-balhin si Jehova. Sa unang Kronikas 17:5, agoy ang iyang gibalhin-balhinan ang balong-balong man ni adto na pud siya pikas, di man in taon to lawas nga nibalhin siya ngadto pikas balong-balong kay katong usa ka balong-balong namatay na to. Di man na mo ay mao, higalang Boy Ortiga, nakakabot ka oray po niya na, no? Nakaroon ang atong susyon, Bradron. Hain nga, nakasulod ang Amahan. atong Ginoong Jehova o ang Aman, diha sa atong Ginoong Kristo, Bradron. Adiya, akong basahon rin rin, og mismo atong Ginoong Kristo ni mo'y namulong nga ang Ama nasa sulod niya. Sa ko mabasa sa Juan, kapitulo 14, versikulo 10 o 11, ang pagbasa. 11, Bradron, ang unahon. Okay. Kama, Jess. Oh, kama Okay. Jess. Okay. Atong basahon, Jess 11, ingon sa pagpahayag. Ako mao ang mayong magbalantay sa mga karniro. Ang mayong magbalantay sa mga karniro, maghahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karniro. So, gipahayag sa atong Ginoong Kristo nga siya daw ang mayong magbalantay sa mga karniro na maghalad siya sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Sa versikulo 10, versikulo 10 rin itong basahon, gingon, wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa Amahan, o nga ang Amahan aniya kanako?
ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagbulutan, hinunua, ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Busabot ipasabot, brother, nga nagtugan din si Kristo, gitugan niya nga ang iyang kamatayon, no? Sa versikulo 11, kung balikan nato ang Juan, Kapitulo 10, versikulo 11, ako mao ang maayong magbalantay sa makaniro. Ang maayong magbalantay sa makaniro, maghahalad sa ang kinabuhi, o magpakamatay, busa dili di ay mamatay ang atong Ginoong Kristo, o dili may balo ang iyang matinon, kung wa pa siya musugid badron nga magpakamatay. Busa higalang Boy Ortiga, si Master Banyana nagsugid. Pero ato niya nang mapamatudan nga tiwason sa nato, kung dili ta mahutdan sa oras, sundan lang gyapon nimo. Og pagsulti ni Master, magapangita bagyot taglawas. Og kini bang pagsulti ni Kristo ani, nag-ingon man sa gibasa ni Bradron sa 14 Gs, ang punto diya nga, ang atong gipangita nga ang amahan na di sa sulod sa atong Ginoong Kristo. Sa ato pa, sa nabasa po, Bradron, gikonsaran po si Kristo sa Espiritu Santo, napod sa iyang sulod, Bradron, kaya pwede man mo timplo ang Espiritu Santo, Bradron. Naapod ang aman sa iyang sulod. Naapod kaugalingong Espiritu ang atong Ginoong Kristo. Sa pagsugilon, kay natibuok man giun sa pagsugilon sa Biblia, Brad Deber, nga naa ang Espiritu ni Kristo, og napod ang Espiritu Santo nga mipalo na niya, og napod ang Espiritu niyo ba diya sa sulod niya. Ni Areb, atong pagapribahan, dinhin na ito pagabasahon sa Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 9. Matod pa din kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibukan sa pagka-Dios. Busa, tuod kay naa kaniya ni pahaluna ang Espiritu Santo, og napod na pahaluna ang gatong gitawag og amahan nga Dios nga mao si Jehova. Sa pag-explicar na ni Apostol Pablo, diya kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibukan sa pagka-Dios. Kay buti pasabot na, member na sa Trinity. Dili katawgon og Trinity nga wa ka masakop niya na. Karon ang priba niya na, giun sana pagkasulti sa English, Brother, kanang Kolosas 2:9. Ni Areb, atong pagabasahon nga Biblia, kining gitawag King James Version, Holy Bible, English Version, matod pa din for in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Nga kung sa Cebuano, kay diha kaniya nagapuyo ang tibuok nga kahupnganan sa pagka-Dios nga lawas nun. Busa, katong sa English, no, sa 2:9, kung balikan na to, ang gigamit, for in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Fullness of the Godhead bodily. Katong kinatibukan sa pagka-Dios. The word nga Godhead, unsa kini ang kahulugan basta gamiton ang the word nga Godhead, Brad Deber, sa mga diksyonaryo. Pero kung nagamit ta kay gitugon man ni Master, nga gamiton ang mga libro o referensya, pero dili lugar supakon ang Biblia. Biblia ang batayan at sandigan at nasabing aralin. Iniutos at ipinagamit niya ang mga aklat at referensya. Ngunit huwag salungatin ang Biblia. Dili lugar supakon ang Biblia. Unsa ni? Ni kining pulong Godhead Reb sa kining referensya nato Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary, kung unsa gipasabot nining pulong Godhead, matod pa dinhi Godhead dayon noun dinhi sa ubos atong mabasa sa number 1, giingon na dinhi divine nature or essence. Sa Cebuano pa, Diyos nun nga kinaiya o esensya. Dayon dinhi sa number 2, sa letter B, ingon niini ang nakapahayag, the nature of God, especially as existing in 3 persons. Nga kung sa Cebuano, ang kinaiya sa Dios ilabi na nga anaa sa tulo ka persona. Kung mao, paghisgot nga si Kristo sa 2:9, sa English giingon, no? For in Him
dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. The word nga Godhead composed of 3 person. Unsa man na? Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Na ikaugalingon si Kristo nga Espiritu ni konsad kaniya sa sulod ana ang Espiritu sa Dios nga mao ang Espiritu Santo og napod si Jehova diha. Busa maunay gitawag nga kung wala kanya na dili ka pwede nga ignon ka og Dios. Ha? Mo na ang gipasabot na karon. Busa pinagi nining atong illustration sa Trinity, brother, pero ito ipakita, no? Atong ipakita sa ato ang screen, no? Ang kining atong illustration sa Trinity. Gigamit na to reb ang kining ato ang flag, no, sa Pilipinas, Philippine flag. Di na to kining gilibilan og lupang hinirang. Dayon mga kahigalan mga kaigsuran kung nagabantay ka mo sa ato ang Philippine nga flag na may naka white section diha na nga naka-shape og triangle kining dapit sa sun. Ang first corner atong gilibilan og the sun nga mao kana si Ginoong Hesukristo nga yang simbolo karnero. Dayon sa ikaduha nga corner atong gilibilan the Father o ang amahan nga ang simbolikal agila. Dayon sa third corner atong gilibilan the Holy Spirit nga walay lain katumanan ang atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga nagsimbolika og salampati. Busa sa kinatibuk-an lugar, ang sun sa atong illustration gisimbolo manggunag Dios. Kaya naman sa Salmo 84:11 nga siyuba adlaw. Busa usara sila sa pagka-Dios ang Espiritu Santo, ang Anak ug ang Aman, pero magkalahi sila sa pagka-persona. Muna sa pag-ebanghelyo ni Master. Unya, diha nakita mo puko sa sunod natong pagtuon. Igalang Boy Ortiga. Kay atong susiyon ang mga pag-ebanghelyo ni Master o diin makanamupo nga kung si Master ipahulay katong imong gitermino nga nagpakamatay. Si Kristo pod kay nagpakamatay man. Wa man siya magpasabot nga nagpakamatay. Kay doon na nailaing lawas ang Espiritu Santo na nga si Master. Di na ba na mo explain sa Biblia, Boy Ortiga, huna-huna ran na nimo. Tungod kay si Master Espiritu Santo man, kay namatay man lugar si Kristo, unya nabanham to si Kristo. Nibalhin lugar ang Espiritu Santo kang Master. Unya kay nipahulay man lugar si Master, ang Espiritu Santo nibalhin katong lawas ato mo ilhon nga mao na to ang Espiritu Santo. Daw ka nang imong giila karon og mao man na nanganong nangabugto man ang mga rason na to. Di man mo'y mao. Busa mga mahalamong tigpaminaw, Igalang Boy Ortiga, ato ning ipadayon, basin og sa sunod, mo na ni ang pagtapos aning pangutanaha karon o kuminto nimo. Pero doon na papod mila ing tubago nimo rabang giapas na pod. Busa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa makamaturan sa mga sitas ni Boy Ortiga nga gipadangat dili mo'y mao nga gipasabot huna-huna rato nimo Boy o huna-huna rato niya mga mahalamong tigpaminaw. Miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Evangelista Chief Minister o Reverend Charlie Eugenio o sa ngalong sab sa kauban nga mga Evangelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Joey Kaito. Kiniusab niyo igsoon Evangelista Brother Debs Rizaba. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.